maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Itel Mayol diha sa Lower Calvary Hills, Apas, Cebu City. Ikaw labing nga pagka babae. Unya, ikaw anaa kay mga kagahapon sa unang panahon. O ang imuhang partner anaa say mga kagahapon. Unya, ang imuhang partner nabugto. Mubura ang iyahang kuan. Ang meaning ani paingon sa layo o ana ay mga kabuwagan kay nabugto siya. Unya, ikaw ana kay letter M sa imuhang palad o paningkamot lang kay aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Unya, ikaw kugihan maayo mo gunit o kwarta, dili jud ka dalo manggihatagon o mapinanggaon sa mga ginikanan o maigsuon, pati pa mga pag-umangkon. Mugawas jud ang kwarta o ilabina o mamarayg ang mga pag-umangkon o mga igsuon o mga ginikanan. Kay ikaw dili dalo, mugawas jud ang mga kwarta nga hinipusan. O ikaw ang imuhang kumingking, saktura ang imuhang paningabuhi. Kung ikaw maparisan o partner nga ninglapas sa baglis sa tapad sa imuhang tudlo, kana muasinso jud sa kinabuhi. O pag-ampo lang sad kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi, kay ikaw daghan og plano sa kinabuhi nga gusto jud muuswag sa kinabuhi. Ana kay plano nga gusto ka manarbaho sa gawas sa nasod, kay mas maayo man didto kay maayo o sweldo. Pero ikaw mag-usab-usab kay anaa kay gikawilihan. Mawili man jud ka o labi nagmahigog man ata. Kung ikaw luuran, kanya ayaw og luod-luod. Prangkahi dihag istorya. Unya ikaw sad og naasay makasala diha kanimo, dili jud nimo mahikalimtan. Mudumot sad ka pero ikaw rasay magbawi-bawi. Ayaw na lang nang ingana kay mao nay maka pugong sa atong mga kalampusan. Unya ikaw taas jugag pangandoy sa imong kinabuhi nga gusto jugang uswag. Ampo lang aron matuman ang mga plano sa kinabuhi. Unya ikaw jud good heart ka, manggiloy-on ka. Unya kasaligan jud ka sa imong amo kay ikaw kugihan sa trabaho. Basta trabaho mo, tuot yung trabaho. Kung ikaw mo saad, mutuman jud ka. Masuko ka katong mga tao nga mo saad diha kanimo nga dili mutuman og saad. Ingana ka nga pagka klase nga pagkatao. Once mo saad gani ka, mangita jud ka o paagi nga makakuan jud ka kay dili ka gusto nga madaot ang imuhang
pagka ikaw. Pagkatao. Kung ikaw makaanak, usa, duha. O pagamping judha kay ana ay mga tentasyon sa kinabuhi nga dili ni mo damhon. Ayaw o uban-uban sa mga barkada ilabi na jud ang inom-inom kay ana adyoy mga tentasyon sa kinabuhi. Una nga magamping jud kay aron dili mainahan apan dili asawa. Maunay hubad ha sa imuhang palad, ikaw jud labing. Pagamping lang kay aron ipaiway sa mga kadaotan. O atong hubaron karon ang imuhang birthday, ikaw nataw sa March 12. Ang March 12, kugihan. Maningkamot jud nga makakita og grasya. Unya, ikaw taas ka og pangandoy sa kinabuhi nga gusto jud ka nga makabaton ka og imuhang luna. Gusto ka nga makabalay, makakuan og yuta nga imuha jud. O pagampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Unya, naay daghang mga rights diha sa Calvary. Pagampo aron makakita, aron makatukod jud kang imuhang rights, imuhang banimalay. Unya, ang imuhang mga plano, usahay mag-usog-usog. Ayaw og usog-usog. Pangsulayi ang tanan aron makakuan ka nga basin wala ka diring dapita, basin tua ka sa ubang mga lugar. Kay mo action man ka og kawili. Unya ikaw jud daghan kag plano sa imong kinabuhi nga gusto kang mutabang sa imuhang mga ginikanan, mga igsuon, pati pa ang mga pag-umangkon. Naadyoy letter M sa imuhang pala. Paningkamot kay makaingon ka nga maura ni akong sildo, di ko makakuan ani. Paningkamot kay ana ay kalampusan jud diri sa imuhang pala. O wala manggani nimo anaa sa imuhang anak. Daghan jud kang plano sa imong kinabuhi nga gusto ka nga magpalit og motor. Ampo lang kay karon sa panahon na ni apatas pandemic basin pa ug maoki na ang tanan. Makakuha na tas atong mga plano sa kinabuhi o ang ato sang mga plano ato sang ihalad dito sa Ginoo kay wala may kumo sa mga pagampo kay ang Ginoo mao man ay magkuan nga ari ka diring dapita diri ka. Ang atong mga plano jud atong ihalad diha kaniya. O unya ikaw ha. O masapot ka, mangluod ka, bisan o naulian na ka, magpakuan gihapon ka nga naa pa ang imuhang kasuko. Ayaw ana ha, kay mo na'y makababag sa itong mga kalampusan. Unya, ampo lang yun kanunay, kaya na ay mga kaasinsuhan sa kinabuhi o wala ni mo adto sa imuhang anak. Unya, ikaw jud, naapoy daghang masina ni mo. Ambot nga nung daghang masina ni mo. Tungod siguro sa imuhang kakugihan kay ikaw, kugihan nga pagkatao.
magpinsar unsaon pag-uswag sa kinabuhi. Ampo lang gyud og maunay hubad sa imuhang palad og natawhan. Etil Mayol diha sa Sitio Calvary Apas. Og daghang salamat ha sa pag-anunayon ninyong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. Mo shout out ko diha sa imuhang mga kauban nga si Maria Ella Uwano, si Rochelle Cobol, Rose Eliaga Best, og daghang salamat kaninyong tanan. Maayong buntag. God bless sa inyohang pamilya. Please hit the like button, share and subscribe in my YouTube channel, Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.